Gipa-imbestigaran ni Mandaue City Mayor Jonkie Ouano ang giingong delay sa pag-release sa sweldo sa mga empleyado. Sa pag-asumer sa katungdanan, usa kini sa buot masolusyonan sa mayor. Human sila makadawat og mga report kabahin niini. Kini ang feedback kanila ilabi na atol sa transition meetings. Kundiin may mga job order employees kuno o ubang contract of service personnel nga nalangan pagdawat sa sweldo. Ang uban milanat pa kuno og pipila ka buwan ang kalangan. Usa kini sa iyang gipakisayod sa Treasurer's Office nganong nalangan. Usa-usab sa pangutan-on pa sa mayor ang accounting office. Sa plantilya may problema kayo, di ba? Kaya kita sa JO, magtagdag duha ka buwan. JO kanang COS. COS, Pagkabuwan sa green COS. and green ang COS gay usay murag Pagkabuwan. usahay o dugay kay silang makakubura kay murag ang problema sa nila anang sa COS murag ang ratification. Manang ato nang itangtang ron. Dili pa ni siya verified. Kaya ako ni uban, magpa-lending. Ana pa, hindi siya verified. No? Pero before, sorry mo ko nang murag ituyo, gid ko na og pagpa-delay. Pero we're gonna investigate kung saan na siya katinuod. Kung tinuod manggali na, we have to put a stop to it.